Kapila na ka ni singgit sa imong hunahuna nga di na nako kaya. Kapila na ka ni higda sa gabi nga ang imong luha aray nakasabot sa imong kasakit. Pero kabalo ka, wala ka na luya. Gikapoy lang ka. Kay dugay na ka naning kamot para sa tanan gawas sa imong kaugalingon. Oo, kay parehas na sa gugma. Usahay, moabot ang punto nga bisan gihimo na nimo ang tanan, ilisan gihapon kag silingan. Pero kabalo ka unsay nindot? Ang Isaiah chapter 40 verse 31 nag-ingon, apan ang mga nagasalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. So dili pa di ay tumao ang ending. Wala nimo nabantayan, nag-renew na di ay si Lord sa imong kusog. Dili lang kay pabalikon kaniya sa kusog nga naa ka before, kundi dalahon kaniya sa kusog nga mas lig-on, mas buhi, mas duol sa iyang presensya. Ang kaluya usahay maunay paagi ni Lord para magtubo ta. Kay kung kita ra pirmi, ma-pride ka. Pero kung siya ang mo-renew, mas kabalutakin say source sa atong kalig-on. Usa kung nabugto ang imong gana sa kinabuhi, ayaw ka balaka, wala na wala imong kusog. Gi-renew lang na ni Lord.